alang sa tanang mga Bisaya. Kay galaan daghang mga magtutudlo sa pulong sa Ginoo nga gagamit og pinulungang grasya. Tinuod higala nga ang Ginoo naghatag og grasya kanato. Pero dili pasabot nga ang iyang gihatag nga grasya kanato maunay hinungdan nga pwede nang kaunon ang mga gibawal sa Ginoo. Dili pwede nga gamiton ang grasya nga pinulungan aron kaunon ang gidili sa Ginoo. Walay mabasa sa Biblia, wala nagpasabot ang Ginoo na ikaw gihatagan og grasya aron makauna nimo ang mga gidili. Kay galaan kanang grasya nga imuhang gipangatarungan nga imong gigamit alang sa pagkaon sa gidili sa Ginoo, moabot ang panahon sa adlaw sa Ginoo dili na grasya kundi disgrasya. Disgrasya mga kaigalaan. Manang ayaw jud pag tumo-tumo sa pulong sa Ginoo. Daghang salamat.